Kinahanglan na dyan ta magdesisyon, ani. Magbulag na lang kita, kanina na ko kaya. Inigkis na to. Ang balibo sa ilaw. Taas kaya mo sa gid sa akong mama. Manyilo pa dyan kay kangipon. Lagi na ko kaya. Hindi, nagdulog na to. Baho kay kang ilok. Hait pa dyan kay kang bukog sa lumot. Kanya mag-istorya tanduha maglabing-labing ta. Baho kay kang mama. Kanya katong naligot ang dagat. Namanlaw ka dito sa bathroom. Kitaan ka ni mama na daw kay matagtiki sa ilok. Sa lumot. Hindi na hindi. Magbulag kita.